Wala nagbasol si Metropolitan Manila Development Authority kon MMDA General Manager Nicolas Torre III sa iyang papel sa pagdakop kang kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte. Matod pa ni Torre ang iyang mga binuhatan kabahin lang sa iyang katungdanan isip opisyal sa balaod o dili personal nga motibo. Si Torre kinsa kanhi hepe sa Philippine National Police nga wala pa madistino sa MMDA niadto Disyembre 2025. May usa ka importanteng tao sa pagdala kang Duterte sa dahig Netherlands. Magsugod sa kagahapon Pebrero 23, 2026 ang konfirmasyon sa mga kaso nga sa hearing sa International Criminal Court. Kalabot kini sa libuan ka mga kaso sa extrajudicial killings ubos sa drug war. Bisan pa sa mga pasaway sa mga tigpaluyo sa kanhi presidente, si Torre nagpabilin nga ang iyang aksyon usa ka tawag sa katungdanan o dili matod pa usa ka personal nga away. Sa samang higayon, daghang mga grupo ang nagpahigayon og mga aksyon protesta gawa sa ICC isip suporta sa mga biktima sa gubat sa droga. Sumala pa sa mga tigpasiugda sa tawhanong katungod ang pag-uswag sa kaso sa usa ka importanteng lakang padulong sa hustisya alang sa mga pamilya sa mga biktima. Express, balita sa buntag. Express, balita sa buntag.